Adunay 5 ka bersikulo nga angay nga ikinabuhi sa tanan nga magtiayon. Nga angay ikinabuhi sa bana ug asawa aron motunhay ang ilang kaminyoon, aron adunay kalinaw ang ilang kaminyoon, aron ang kalig-on ug pagsalig sa usag-usa ug motubo ang ilang relasyon ngadto sa Ginoo. Hinaot nga inyo gayud kining basahon ug inyo gayud kining ikinabuhi sa tanan nga bana ug asawa. Una, 2 Thessalonians 3 verse 3. Ikaduha, Ephesians 4 verse 3. Ikatulo, 2 Peter 3 verse 18. Ikaupat, Ephesians 4 verse 32. Ug ikalima, Jeremiah 29 verse 11. Hinaot nga maghari gyud ang Dios sa matag usa kaninyo ka pamilya ug patubuon gyud ninyo sa kanunay ang inyong relasyon ngadto sa Ginoo. Aron aduna kamoy kalig-on sa pagsagubang sa tanan ug mulahutay gayud kamo sa kanunay sa tanang panahon. Hinumdumi sa kanunay igsuon ang mga bersikulo nga akong gihatag kaninyo. Hinaot nga inyo gayud kining basahon ug inyohang ikinabuhi aron ang kalinaw, ang gugma, pagsinabdanay, kalig-on, pagpinasayloay ug ang Dios sa kanunay maghari sa matag usa. God bless sa tanan.